Mayong gabi, may gabi. Maayong gabi. Oy. Okay bro, di lang ko magdugay kay na ko'y programa ron. Pangutana lang ko nimo ha. Maayo. So di na ko ang akong programa din mangutana ka og lima ka pangutana. Unya mangutana po kuno og lima ka pangutana para ikaw may nagprogram. So entertainas ako ha. Kanang giingon nimo nga kining giingon nimo nga ang Santo Papa nadungog ba ko nimo kusog batag tingog diha? Okay ra. Sige. Kining giingon nimo nga Santo Papa nagpagka-Dios. Kinsa man yung tawhana na nag-ingon nimo nga ang Santo Papa nagpagka-Dios o kanus apo gagiingnan? Sa akong topik ko Brad, dalawa ang akong tubag mo ni, motubag nako. Iklaro na to niya. So sa akong programa ang caption re akong gitan-aw ba caption? Lagi may problema Brad. Human ani mo mangutana ka unya okay ra ha mangutana pug kunin mo ha. O para nga dali ra nato ni para matagaan kag tubag mo sa mga tao. So, sige. O ang akong tema, Santo Papa, pari nga nagpaka-Diyos, sumala sa mga teksto sa Biblia. Kung na brad, ang akong tubag sa inyo, ang nagtug-an ako, o ang nag-ingon ako, mauning bala ang kasulatan nagtug-an. Sige. O nagpaka-Diyos siya, nagbuhat sa iyang kaugalingon, sunod sa kasalan. Okay, yara. Ingon na imong caption, Santo Papa, pare nga nagpagka-Diyos, sumala sa teksto sa Biblia. Karon. Karon. Okay. Hatagi kog isa ka teksto. Maklaro ba ko? Hatagi kog isa ka teksto sa Biblia lang. Nga giingon dito, Santo Papa, pare nga nagpagka-Diyos. Ay, sitas ni. Kana lang sa ang akong tema ayaw ipabasa sa Biblia kay nga naman wala niyo sumala sa mga teksto sumala sa mga teksto mga daghan plural unsay isa kasitas lang nga nag-ingon Santo Papa pare nga nagpagka-Dios sitas. Okay Brad, paminaw akong tubag na ko. Matubag na ko. Ang akong tubag, ang akong tema, mapamatud-an, pinaagis, mga lagi teksto, lagi. Unsay teksto. Sumala mo ka, di ba? Di ba, niingon ka nga. Ang gaingon ako, Biblia, gipangutana, bitaw ka na ako, kinsang tawhana, nag-ingon ni mo, nga ang Santo Papa pare, nagpagka-Diyos. Alay, sa kadalang, wak mo kumaman. Panyayin ka, Biblia. O tagai kog usa ka teksto kay mga ningimo. So usa lang akong gipangayo ha. Usa ka teksto nga nag-ingon nga ang Papa pare nga nagpagka-Diyos. Iatagi ko unsay teksto naban na sa Old New Testament. Sitas. Tubag na ko. Ang akong tubag lagi Brad, una na akong tubag ani, wala ka nakasubaybay sa akong programa. Ano man kay imo? Kadalang. Ako mga tanag nagsubaybay ba ko? Sitas ra akong gipangayo. Di ka maghatag. Ang imo laging sitas, paminaw Brad Gapo ha. Paminawa pag may akong tubag. Ang akong tubag lagi, tanawa nga akong tema. Ang akong tema, Santo Papa, pari nga nagpaka-Diyos, sumala sa mga teksto sa Biblia. Bumitaw na nga lagi. Brad. Nagbuhat ng kaugalingong balaod. Lagi. Wa ko mga tanag nagbuhat ba sa kaugalingong balaod? Wa ko mga tanan nimo nagbuhat nagpanday ba sa kaugalingong balaod o unsa ba? Ang akong pangutana kay matud nimo, Santo Papa pare nga nagpagarios base sa Biblia. Tekstos Biblia sama aning. Sama bitaw aning moingon ko Brad, paminaw ha. Sama bitaw aning moingon ta nga si Kristo Dios base sa tekstos Biblia. So na tay teksto mahatag nga Dios Kristo. Inani imo man sumala mas mga tekstos Biblia, mga plural form. Now, ang question, unsa may isa. Kabuok sita sa Biblia, verse. Nga nag-ingon, Santo Papa, pare nagpagka-Diyos. Ihatag daw. Kaya kung basahon dire. Kaya kung makahatag kag isa na, magsabadista ko. Ragyapo, wala ko nagpamatuod sa akong tema nga mabasa sa tekstos Biblia nga Santo Papa, no, nagpaka-Diyos. Ang akong gisulti sa akong tema, mapamatud-an ako pinagis mga tekstos Biblia nga ang Santo Papa nagpaka-Diyos. Brad, wala man ko mangutana nimo. Wala man ko,
Wa ko mangutana nimo mabasa ba na? Wala mo ko mangutanag mabasa ba sa Biblia? Wa mo moingon sa imong timag mabasa. Ang akong pangutana, simple raman. Akong pangutana, nakoy Biblia gidala oh. Sumala man ka sa mga tekstos Biblia karon unsa may tekstos sa Biblia nga nag-ingon nga ang Papa Pare nagpaka-Dios. Be, hatagi ko kay magsabadista kog magkahatag ka. Dire. Paging kakasabot bergapo sa kuang tima ba? Mao galing nangutana ko. Istorya lang di ka kahatag. Mo prosedur lain pangutana. Kanay mo pangutana bergapo, wala lagi masubay sa akong tima. Usa ang pagtumag na wa man Kasi wala masubay ka klaro anay mong tima o. Sumala sa tekstos Biblia. Ipangitaan ka nagog tekstos Biblia. Wa man kay mahatag. Bergapo Paminos ha. Oh, mamilo bergapo ha. Oh, iwag ka kasabot ba sa akong tima? Tanawa, wala ko nagtima Bergapo nga ang akong tima mabasa sa tekstos Biblia. Ang akong tima sumala sa mga tekstos Biblia mahibal-an nimo ang Santo Papa nagpaka-Dios. Pero kung nag-ingon pa ko nga ang akong tima sumala sa tekstos Biblia mahibal sa pangutana. Tama. Di ba, Brad? Wala man ko mangutana og basahon nimo. Wala ko mangutana og basahon nimo na naabay mabasag wala. Simple kayo ha. Oy. Wala ko mangutana nimo. Paminaw sa ba? Ayaw sa. Di man ka kabalo mo tubag sa pangutana. Wala man ko mangutana nimo mabasa ba na sa Biblia o dili. Kimingon kag may katarungan kag wa. Sa ayaw wa pa ko man. Ako giklaro ba? Ang akong pangutana simple ra jud kayo. Kay sumala man ka sa tekstos Biblia. Karon ang question, hatagi ko gisa ka tekstos Biblia kay sumala man ka nga ang Santo Papa nagpagka-Dios. Ihatag na kay magsabadista kog makabasa ka. Dali. Bergapo, tubag na ko ha. Bergapo, tubagon ta ka. Oh, ikadaghan na nimo pangutana o balik-balik ka nimo pangutana nimo. Di man maoy mong tubag. Sitas ba mo sitar ka ba naaba sa San Mateo? Wala mo ko mangutana nimo og basahon nimo na basta ka sitas lang akong gipangita. Oh, ana ra. Brad Gapo, Brad Eugene Pellegrino, gwapo na rin. Oh, ayaw pa personal kay below the belt na nga. Oh, sorry kayo na nasisipyat ko, no? Pasilo ako kay Tao Ramanta, no? Ang Gapo... Brad, ang taong mamersonal, Brad, natay panultihon nga, ang taong mamersonal ka na ipit sa argumento kanunay. Pasaylo ako Brad Gapo, no? Kaya akong na increase na ako ang dila. Pasaylo ako. Nara, tumutubag na ko Brad Gapo. Sa ako nang giingon nimo, nga ang akong tima wala ko nagtima nga ang akong tima mabasa sa tekstos Biblia. Hinaut makasabot ka. Ang akong tima mapamataan pinaagi sa mga tekstos Biblia nga ang Santo Papa nagpaka-Dios kay nagbuhat siya giya. Mao lagi. Sayon, mao lagi. Wa man ko mangutana nimo basahon nimo. Sa Brad. Wala ko mangutana basahon nimo. Kung naabay mabasa o wala, ko mangutana nimo ana, di ba? Wa jud ko mangutana nimo, Brad. Mabasa ba Brad, mabasa ba sa Biblia? Wa mo ko mangutana. Ang ako pangutana base man ka sa tekstos Biblia. Question. Hatagi ko isa lang kasitas. Okay, isa kasitas. Sumala man ka sa teksto. Nya wa kay mahatag binuang maningimo, Brad. Lagi na Brad Gapo. Wag gyud kay kasabot sa imong pangutana ba. Awas na imo Ikaw kasabot. Ikaw may wakasabot sa akong Brad. Ikaw may wakasabot sa ako ang pangutana. Nagbase rin ako sa imong caption ha. Ang caption nimo klaro man. Paminaw ha. Santo Papa nga pare nagpagka-Dios basis mga tekstos Biblia. Wa jud ko mangutana nimo mabasa ba na, basahon nimo, asa dapit nimo basahon. O sa ebidensya na naningil kog sitas, naningil kog teksto kay sumala magas teksto. Noon sa may teksto karon, wala kay mahatag, awing manigayo Brad. Nangansyaw na siya mga tunada oh. Siya rin nag-ingon din nangansyaw. Kasi nangan siya. Hindi diri. Padayon. Oh, sitas tagay kog isa lang isa. Yeah. Sige, tubag na ko Brad Gapo. Ako na balik-balik ko. Wa yun yan nakasabot sa akong tubag. Away mahatag. Paminaw sa Brad Gapo. Ang akong tima, wala ko nagtima nga ang akong tima mabasa sa tekstos Biblia. Tama? Ang akong tima mapamatuan siya agi sa mga tekstos Biblia nga ang Santo Papa lagi nagbuhat siya kaugalingon niyang balaod sulod sa simbahan.
Lahi siya sa Oy. mga pari dito sa mga Oy. dito sa Exodo 28 o sa 19 sa Exodo kay ang ilang mga balaod sa Dios. Pero ang Santo Papa nagbuhat sa galingong balaod sama anang ag-usab ang kasubuan sa Dios. No? Siya nagawa. Oy, oy, oy. Ang panalina ng mga bayan. Muna yung mga proof mga igalang. Nahulog ang kag... No? Oy, nahulog ang gagawin nga ni imuha. Naningil ra kog teksto mo kay matag. Di ba? Naningil ra kog teksto pero wala man kay mahatag. Ani ba? Di ba base na sa imong caption ba? Sumala sa teksto kay sumala man ka sa teksto. Di na ko mo gamit og referensya. Wa po ko mangutanan nimo basahon ba nimo dili. Tanaw. Kay sumala man ka sa teksto. Oh, sa sumala man ka sa teksto. Basahi. Sumala man ka sa teksto. Tagai kog isa ka teksto lang isa. Asa man na nas Mateo, nas Lucas, kapitulo bersikulo hatagi ko. Matubag na ko po. Oh, hatagi isa lang. Awing kayo ni trabaho basis teksto gipaninglan ka na kog isa nya waya mo. Plural biya ning imo mga. Paminaw brad po. Brad po, paminaw ba? Minaw ko. Po ha. Ang akong mga teksto sa Biblia nga gipamatud-an, no, masabtan ako o nato, mo bito na mo yung kunimo sa akong introduction nga tubagon ninyo ni. No, kay ang Santo Papa mapamatud-an pinaagi sa mga teksto sa Biblia nga nagbuhat na isa. Una nga wala lagi ko Oy. nagtima, ang akong tema Oy, mabasa. oy. Nga diha ka na tayo kung Ayaw, bad. Ayaw dugang imong caption. Ang imong caption, Santo Papa nga pare, ang Santo Papa nga pare nagpakadiyos sumala sa mga ha, plural form. tema mabasa Asa wa pa ko mauman. Asa nag-caption man ka, dili ko caption ni focus nimo ang magmangutana ko ganong baboy gidili nga di man na mo issue na to. Ang caption nimo ang Santo Papa. Yan. Ang caption nimo ang Santo Papa pare nga nagpakadiyos sumala sa mga ang term mga plural isa sapo mga din hatagi kong isa lang kabuok isa lang teksto mala mga wala ko mangutanan nimo masabot ba na nimo nabatay masabot diya nabatay mabasa nabatay masabot nabay makita sitas lang isa lang kabuok hatagi ko isa ra kung gipangayo sa imong term mga ang ako laging tubag braga po, Santo Papa pari nga nagpakadiyos sumala sa mga teksto sa Biblia. Mo bitaw na braga. o tagay kong isa sumala man ka gay kong isa ra kung gipangayo Nagbuhat og kaog galingong balaod mo nang nagpakadiyos siya braga po. wala lagi ko mangutana og nagbuhat pa siya kaugalingong balaod unsay oy paminaw ha Brad, wag ko mangutana nimo unsa bay rason nganong nahimo siyang nagpakadiyos gabuhat magbalaod o wala ang ato lang pangutana hatagi kog isa ka sitas lang sa imong mga isa lang akong gipangayo Po, braga po. namirsunal na po Ang imong sakto nga tubag lagi braga po. Ang imong sakto nga pangutana kana untang hatagi ko og pamatuod og yun sa tunig pagsulti ganina no nga ano yun, klaro na ko ha. Tanawa. Brad. Okay. Pero di ka maglibog ba ako? Unang pangutana pa ni ako ha. Gibalik-balik lang na ako kay. Biblia ako Unang, unang pangutana lang ni ako. Bago mangutana lain. Gibalik-balik lang na ako. Kay gusto lang yung masayod ba. Kay ingon manggug ka nga. Ang Santo Papa pare magpagkadiyos. Kayo ha. Sumala sa mga teksto sa Biblia. Ayos sagsapaw. Sumala sa mga teksto sa Biblia. Wa ko mangutana nimo mabasa ba sa Biblia? Wa sad ko mangutana nimo masabot ba? Ayaw sa ba? Wa po ko mangutana nimo nabay masabot sa Biblia? Wa sad ko mangutana unsay hinungdan nganong nagpakadiyos siya. Ang pangutana ko mao kay sumala man ka sa teksto sa Biblia mga kaning term mga plural kagail lang kung isa sa imong giingog mga isa lang ganina ra kong paabot isa lang o di man gid kakasabot pusto magbraga po. sa sitas naman akong gipangayo asa man ni nasa Pinadayag nasa San Juan nasa San Marcos asa man nasa Exodus aman
Masaman, mutubag na ko. Oh, asa nas Marcos, Lucas, aman na ni. Oh, tubag Roma? Ang akong tubag una bergapo, ayaw pagbuoton sa akong tubag. Na, mauna ni Ron, trabaho aron, magkaya. Awang sa bergapo. Ulawa po kayo ng program ka niya, way matag. Wala lagi ko nagtima ang akong tima mabasa sa text of Biblia. Ang akong tima pamatud-an ako lagi ng Santo Papa nagpakadiyos sumala sa mga text of Biblia mapamatud-an bergapo dili kay Lagi, sa. oh Wala man ka, tanawa imong caption na, Brad. Ayaw dugangi imong caption kay mahulog kag ulaw ani sa imong kaugalingong program. Tanawa ako yung basahon imong caption na. Basahon ako. Sabot yun ako ni kay lisod po kay mangutan ako glitson baboy nga di man imo imong isyo. Anya awa. Santo Papa pare nga nagpagka-Dios sumala sa mga tekstos Biblia. Wala po gamay sumala sa masabot, sumala sa dili mabasa, wala. Sumala gid sa teksto. Oh, ang question nako gaay kog sita sa Biblia nga Santo Papang paring nagpagka-Dios. Isa ra kabuo kaning term mga ama nas Roma, nasa unang Korinto, nasa Galacia, Epeso, ama na ni, nasa Exodo, nasa Panultihon, ama na ni. Kadi mo paminaw. So akong tubagon bergapo ha. O Okay, clarification. gapaklin na kong Bible, oh. Gapaklin na kong Bible, aman mabasa. Asa ni sitas. Bergapo paminaw. Sumot ba mo pasabot sa pangutana nga gusto nimo nga mabasa nako ang akong timas text sa Biblia? Di wala ko mga tanag basahon nimo. Teksto ray akong gipangayo. Wala man ko tanag basahon nimo diha. Teksto ray akong gipangayo. Kay sumala maga sa tekstos Biblia, hatagi kog isa lang. Kaya gahulat ko asa man ani Mateo, Gusto ba Roma. nimo nga mabasa sa text sa Biblia? Wala ko mga tanag basahon nimo. Nangayo ra kog teksto. Ipabasa ng Santo Papa nagpagka-Dios nga mo man akong tima. Wagi ka kasabot Wala mo, sumala oh. Santo Papa pare nga nagpagka-Dios, sumala sa mga teksto. Wa man ko mangutana lagi basahon nimo. Di nga ko basahon nimo naman. Nagulat ko ba unsay sitas? Tagay ko isa asa man na ni nas unang Korinto kapitulo 2 baka labas Kolosas, labas unang Juan. Aman ani. Mga text sa Biblia, wa ko nagingon nga akong tema mabasa sa text sa Biblia. Lagi wala mo ba mo ko mangutana nimo basahon na nimo kay basahon na nimo. Sa mo kagalaw na, nangutana ra gali ko nimo unsay sitas. Hatagi ko isa ba, hoy, isa ra isa. Aman ani nas unang Makabyo, Sirat aman ani. Ezekiel. Lagi ka nakasabot bergapos imo pangutana. Kasi wala, ikaw may wala nagkasabot, ikaw may nagtagkapsun ani. Base man ka sa iyang sitas. Oh, gay ko isa ka teksto lang. Wala ko mangutana basahon nimo ha. Gay ra ko isa ka teksto. Bergapo Teksto. Tima bergapo wala. Tanaw, Santo Papa, pare nagpagka-Dios, sumala sa mga tekstos Biblia. Ang term mga plural form. Bagain lang kung isa lang ka teksto. Ama na ni Daniel, na Exodo, Isaias, asane. Sunod mura na mahimong si Kalisa David hinuon ang imong sistema. O siyo, Brad, nagbasa rin ako sa caption mo. Ha? Kaya, walang maliman. Brad, ayaw ko pagkanas. Pamina sa ba? Brad, mura man taan ni galuto tag tinulang isda, Brad. Unya dunol-dunulan ko nimog kamuti. Usaom na ko ng kamuti. Sagol ako na tinulang isda. Di ba nga nung di man kakamaw mo dawat og tubag? Di kay di man mao. Nangita ko glamas ang imong gidalit kansang man. Di ka mo dawat og tubag. Brad, alang-alang alang-alang magbudawat ko ana. Nangita ko glamas ang imong gihatag bato. Di na pwede. Pagsulay ni si Di, karon. Nayo, Santo Papa pare nga nagpagka-Dios sumalas mga tekstos Biblia. Kaning tayo mga hatagi ko isa lang, isa. Wagi ni Isa lang, aman ani nasa sa Pilipos, Kolosas, asaan eh. Wagi ka kasabot sa tima bergapo ba? Pagsulay. Nakasabot tayo po. Tara oh, Santo Papa pare nga nagpaminaw ha. Brad, nagama-gama kag tima ani ron nawa kag ikaw mismo wala kasabot. Na ako na mahinuiwa kasabot ng tima nako. Be pangutanan ako. Unsay sitas gay kog isa. Ama nas Kolosas, nas Tito,
Na si bro, wala mo ko mangutanan, basahon ba na nimo? Wala mo ko mangutanan nimo, nabay mabasang teksto. Wala ko mangutanan, nabay mabasang teksto, nabay masabot, nabay kanang tawag aning ang makita nato diyan nga nagpampuan. Wala. Sitas na akong gipangayo, Brad. Sitas ba? Sitas. Sikat Bergapo kay nga akong team ay Dito, mo dito na kadilan, kasaba. Oh. Pagsulay ni si Gapo, team magaling na ako ngamoy atong tunan, wa ko nag-ingon sa akong team. Isa ka teksto raya ko. Aman, na si Bro Hanon, na aman na Santiago. Oh. Ano unang Juan? Nagpailar gyud nga wa ka kasabot tema ba? Teksto ba? Teksto. Wala ko mangutan nagbasahon nimo. Teksto, asa? Wagi ka kasabot mo sa tema lagi to Gapo. Na, nagkasabot to. Ang Santo Papa, pare nga nagpagkadiyos, sumala sa mga tekstos Biblia. Maningil ko isa. Isa ka teksto lang. Maningil ko. Sumala magkas teksto. Maningil ko isa. Tama na ni. Pagsulay ni si Gapo. Sumala sa teksto. Unya, nangutang ko nimo kay imo ko tinglon. Tingnan na ko nimong teksto. Tama na ni. Nas Lucas, nas Mateo. Patuga-tuga. Magagbutang teksto niya. Kay mahatag bisag-isa. Binuang na. Kami sa Bergapo, tunisa ng pulong tema Bergapo, wa ka kasabot ng tema ba? Tema na. Kung saan kasabot? Ikaw rin nga kapsyon ana, Brad, kauban raman nas giingon ba do katong nakigdebate na go ba? Hoy, sa kauban ragas nakigdebate na go piece to piece ba? Nangutana ko og dili si Kristo gatukod si Katoliko kay imong gisupak kinsang tawhanaw sa giingon. Dili man na burden of proof nako nga ako magpamatuod og di si Kristo. Ayaw na Sama ra ka na. Dili ka sa akong programa. Ayaw na dito Ah, sa dire. Dahil kong isa, asa man ane? Nas Juan, nas Mateo, nas Salmo, man aning teksto ha. Kay di man ka mo dawat sa akong tubag Bergapo. Ato na siya nga i-side pocket na to Bergapo kay di man ka wa may pulos na Ayaw, isa kapit ha. Ayaw. Nang maningil kong teksto. Unsa nga teksto na kay wala may nakabutang din nga teksto o asa dapit. Wa akong paninglon. Sumala mo kas teksto mga. Dahil kong isa. Tema. Dahil kong isa lang aman Mas Mateo, Marcos, aman na Uhat. Brad, bantok rang himuon kang katawan sa kalibot Brad kay di ka kasabot ng tema ba. Mao di ay nahulog kag away nga ning kaugalingon nimong programa. Nanaka, karon Ayaw pag inawing. Kaugalingon nimong programa ginawing ka binuang man ang imo, Brad. Ha? O din ay tinuod Bergapo. Alang-alang magpadawaton, Brad. Alang-alang magpadawaton ko nimo og tubag, gagalit suntag manok, nangita kog lamas, ang imo ang gihatag sa kuha balas. Dawat din na nako. Nabot na kag manok. Oh. O sa may gusto. Be, asa man nani? Nasa kuan. Nas gipadayag unang Juan, 2 Pedro Judas asang tekstohan Sitas isa. Bergapo. Man. Paminaw ra Bergapo. Paminaw ba? Uy. Teksto ba? Teksto. Nas Genesis? Genesis? Bergapo mo. Leviticus? Awas ako ang programa. Una na Nasa Josue? Maghuhukom? No? Una Samuel? Man hinuong ka ang timo Unang Kronikas? Biblia. No, Ang kapsyon nimo ba? Brad, sama bitaw ni Mr. Alvin Sanchez nga magwawali sa Badista. Oy. Sama ni Alvin Sanchez nga magwawali sa Sabadista pag mo caption siya minsan sumalas teksto pamutangan ginyag teksto dito nya magaguhago pag basa ko si caption adto. Karon kay imo sumala mas mga tekstos Biblia nga wala ra bay sumpay. Kasi wala ra bay sumpay aning gitawag nimog teksto ahaning teksto ha. Munang paninglo na ko ni. Ama na ni nas Jeremia, Salmo, ama na ni. Wagid ni si Bergapo gyud. Wagid ka sa Wag yun. Tikoy? Di gid ka Bergapo, di gid ka ikasinabot Bergapo, ano? Di man di ka mo Sa tubag. ayaw pa ka galingon ni mo ning programa. Oh, ni dapat makasabot ka. Wala ra may sumpay. Kaugalingon ni mo ning programa ayaw pagkaulaw. Na. Ha? Wa man ko naulaw. Kung naulaw pa ko ni tumatubag nimo. Asa man na Salmo? Panultihon ang teksto. Sayas. Kung mo magbabasaw na akong tema, nga wa mo ko nagingon na akong tema, basaw. Wala lagi ko mangutana ni magbasahon. Ano man Wa ko mangutana ni magsumala ba nas masabot. mga tema di na ako Nangita ra kong teksto.
teksto, asay teksto. Ako na po yung mangutana. Jeremias, Di ako na po yung isa, mangutana. Ezekiel, pagbangutan namang teksto. Daniel, ano ni? Joel, Amos, Osias, ano ni? Pulong ba? Sa teksto akong gipangita, teksto ako mangutana og human mo present sa teksto basahon nimo diha. Biblia bergapo nga wa kasabot sa tema. Kapsyon nimo ay akong gisunod. Santo Papa, oy, Santo Papa, pare, nagpakadiyos sumala sa mga tekstos Biblia. Ang term mga plural daghan. Dai ko gisa. Dai ko gisa. Kung definition sa tema bergapo kay wa di kasabot sa tema ba? Brad, kapila naman ka naka-engage og debate, Brad. Kapila naman ka naka-engage og debate. Sa. Mga tanda lang ko kadali lang. Basahan ka ng tema. Basahan ka. So diri sa unsa ni definition sa tema kung ang tema pwede ba Wala ko basahan? mangutanag definition. Wala ko mangutanag definition sa tema. Kay og bagis ko tag definition sa tema. Brad, kanang imong debate nagyan kukura na sa akong nagyan, Brad. Grabe ka basa. Kaya ayaw pagisgot og debate kay naningil lang kog isa ka buksitas imo wa naman kay nabasa. Ang kanangil kag taong may utang nimo. Oh, Di ba tinuro? asa man eh? O sa asa man naas Mateo, Roma, ama na ni buhat, Galacia, sitas. Isa ra kasitas akong gipangayo kay sumala man kasitas. Hatagi kong isa kasitas. Ama na ni. Bisayas? Ganing mo ba sa tema na kuna mo nang bumito ng basahan sa kang tema. Diha lagi ko caption nimo. Diha lagi ko stima. Sa butang ha. Brad. Ningon man kasi imong caption no. Yan na man kao nga. Ang Santo Papa paminaw sa ningon man kasi imong yan ya. Ang Santo Papa pare nagpakadiyos. Isa ba? Ayos sa sapo. Ayos sa sapo ba? Santo Papa pare nagpakadiyos sumala sa mga tekstos Biblia. Ang term mga plural na. Sa sapo ba? Sa sapo. Sa sapo ba? Tekstos Biblia. Ulang sumala magas mga teksto. Hatagi ko isa ka teksto. Isa lang. Usa may akong ihatag nimo nga basahon ng tema. Dili, wa ko mangutanag basahon nimo diha. Basta hatagin lang isa. Ano yung mga ipabasa sa pagkapuliputi nimo na huna Wala man ko. Ningon kung ipabasa nimo. Yan na kung ipabasa nimo ang teksto. Wala man. Isa ka teksto ra gipangayon ako mangutanan nimo basahon nimo ng teksto ha. Oh. Ano na, nas Mateo, Jeremias, ama na, nas Ezekiel, ang dapit. Jeremias, Samuel, Ruth, nga tao bisag mo saon. Wagi ka sa Na. mga tema. Brad, kaugalingon imong programa kapag kaulaw magani. May nagpakaulawan ng ikaw nang utanag wa man sa tema. Dahil kung isa ka teksto, isa lang, wa ko mangutanag. Basahon nimo ng teksto ha diya. Wala unsa ba? Teksto lang, isa lang. Kaya di man ka maminaw. Isa lang. Isa ra. Daghan na lang debate di wa man ni kasabot og tema. Di isa ra. Teksto, isa ka teksto, gay kong isa. Man, unang hari. Sige. Tagaan kag teksto, pertindaghan na akong teksto, ha? Sige. Isa ra. Wag mo. Isa ra. Kasabot ko. Wa man gani ka kasabot. So ako katag sa Ayaw, ayaw ko tagaig daghan. Isa ra gipangayon ako nya daghan mo yata lisod gigatag isa nya may dagdagan. Okay. Tanaw ha, mapanid-an ako ron brad ko. Kung tagaan ako ni tagaan tagang teksto, tanaw na kog museum mo bakas imong pangutana ug imong giingon sa Lagi. Teksto sitas. Ang sunod sa akong tema, paminaw ha, ang sunod sa akong tema nga atong tun-anan nga ang Santo Papa pari sa nga nagpakadios sumala sa mga tekstos Biblia, no? O gay kong isa. Asa mabasa? Nera Brad. Oh. Hebrew 3:1, unang Pedro 2 versikulo 5. Hebrew 3:1. Napamatud-an siya. No nga ang Sa. tinuod nga pari nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Tinuod sa Santo Papa sa kabubuton sa Ginoo, Brad Gapo. Hebro, unsa to? Hebro 3:1. Hebro 3:1. Ingon ka. Sasapaw ba? Nausa. Kay nagbuhat mo galingong balaod simbahan. Ayaw sa. Nangita ra mo. Ningon ka.
Di ba? Ningon ka nga naay mabasa. Paminawa. Kung gusto kag teksto, gusto kag teksto. Okay, atong mabasa. Ingon na igilito ka. Atong mabasa. Ang mga Oy, pamino. sumala sa akong tima. Ayos sa sapaw-sapaw. Wala ayos sa sapaw-sapaw, Brad. O kasalig kay moderator, sapaw ka. Sumala man ka sa mabasa karon. Basaha sa Hebrehanon 3:1 nga ang Santo Papa pare nagpagka-Dios kay sumala man ka sa mabasa ingon nimo. Akong tima pag sulay gini nga tao. Nay, Brad, ikaw gaingon karon ni ay mabasa. Na, imo nang gilito karon na ay mabasa. Okay, basa dia. Kay ang problema ni Kay og mabasa nimo diha, og mabasa nimo diha karon sa Hebrehanon 3:1 mo surrender na ko. Usaw pag surrender nimo brad gapo nang imong buot nga di man kasabot kung sa tima. De, ingon ka ha? Gusto kag mabasa? O, basahan ka ka, ingon ka ha? O, ingon ka ha? Gusto kag mabasa? Basahan ka ka, anak ka ha? Basahan ka ka. Karon napugos kag patli sa Hebrehanon 3:1. Basaha ang Hebrehanon 3:1 kung naa ba diha. Gapo tanawa ha. Si Kristo ang pangulong pari sa tanan magtuo. Wa lagi ko pangutana kay wa mi supag ano. Oy. Kaya nga Wa mi supag ana. Papa, ang priest, ruler. Diha ka wa kasabot. Wala lagi. Oy, Brad, mag-program na ko, Brad. Kay matay mo. Maulang, tagsamot mo ani. Sa sunod brad gapo, basta akong ibili Ala, pagtuon sa- kay lagi ka kasabot brad gapo sa pulong ko. Pagtuon sa ha, si Tas, dugay ikatag niya, nakahatag og Hebrehanon 3:1, wa man boy mabasa niya yung kag sumalas mabasa, ulawa po na yung programa ni mo itaon, oy. Nagpamatuod ng Santo Papa, nagpakanyos, kay dili siya tuod ng totoo. Buhat sa pabalingong balaod, brad gapo. Di, wa man ko mangutanag unsay hinungdan sa iyang unsay, oy. Wala lagi ko mangutanag unsay hinungdan nganong nagpagka-Dios siya. Sitas ra may akong gipaningi. Dugay gid ka nagatugan. Nya gitugan. Tanawa, dili Brad, dili baya unta ko mangutanan nimo asa mabasa na. Pero the fact niingon ka karon, ni ay mabasa. So gisundan tagaan ng mabasa nimo. Aman mabasa karon, Santo Papa nagpagka-Dios, anang Hebrehanon 3:1. Brad gapo. Stoy. Brad gapo. Wa manggid brad gapo. Hello. Ani na lang brad gapo. Hi. Magkita ta sa sunod brad gapo. Hi. Ay, magtuon siya ko naman gani ka ani unya. pulong tima brad Tima gapo. ninong tagusto. Tima gani brad gapo. Pag team gani brad gapo, pasabton ta ka nga tun-ananan na siya brad gapo. Wala na siya Magtuon pa ka. Sa mo day. Pero kung muingon ko sa imo ang akong tima mabasa sa Biblia, kana pildi ko nimo. Pero kay ang akong tima, kung ananan man, diha ka na sayo. Aton ananan pa day na imong tima. Kung sa may gilive-live ni mo diri aton ananan pa man day na. Gituon ka na. Brad, before gani ka magtima, tunisa kiton ananan pa man day na day buing. Bisang tani. Para mapamatudan so diri sa akong tima lagi, mapamatudan lagi nga papa nagpaka-Dios. Oh, ikaw may nag-ingon karon mabasa Hebrew 3:1 mabasa. Sundan ako na imong giingog mabasa kay imbes ni ko mangutana nimo asa mabasa. Hebrew 3:1. Basaha diha sa Hebrew 3:1 kung naabay Santo Papang paring nagpagka-Dios. Subay sa totoo kay nagbuhat ka waliyong balaod. Yes, wala lagi ko mangutanag nagbuot-buot man ni Santo Papa gamag balaod. Ang ako ba basaha diha sa Hebrehanon 3:1 nga pare Santo Papa nagpagka-Dios. Go. Tima lagi na nako brad gapo. Tima ba? Wow. Mura na nagbata nga brad. Siyawa ni mo Brad, ni mo Ha? tarong na. Basaha lagi diyan yung Brad. Dili mo ta ko mangutanan nimo basahon nimo sa mga teksto nangita ra mo ta kog sitas. Dapat man gud niingon dapat man gud niingon ka ba nga, oy. Dapat man gud niya na kang gusto kag mabasa? O nay mabasa. O gisundan ako nang imong mabasa man ka. De Santo Papa pare nagpagka-Dios na sa Hebrehanon 3:1. Go, wide. Asa man tima ginako ipabasa ng Sibilianon. Lisod po dugan to kos dili nimo tima. Tanawan Ah, de.
Ala, o, nya mo dawat ka ane, ingnon ka na ako karon. Ingnon ka na ako karon, Brad. Mabasa ba si Bruhanon 3:1, baboy gidili. Asugot ka na, nga di man na mo itima nimo. Ay. Ang tima nimo akong gisundan. Ito papa, nagpag-sumala sa mga teksto. Sumapamatay ang siyang. Wala mo ko mangutana nimo. Uy. Brad, kani ba, di man ta ko mangutana nimo asa mabasa sa Biblia. Kay ba man jud kung di man jud ka kabasa na, bisag magpatuli ko gutro di man jud ka kabasa na. Dapat manggod nga niingon ka. Dapat manggod nga niingon ka sa. Dapat manggod nga niingon ka nga mabasa. Gusto kag mabasa. Hebrehanon 3:1. Ihatag ng Hebrehanon 3:1 og mabasa diha. Wagig ka kasabot na Kapitima ba po, di ka wagig ka kasabot yan. O sa may kapuslan, ana na ibang gapo na ibong pag... Brad, liwat ikaw. Dahil ito magkasinabot ani Brad. Sa sunod gani, Tony, mo tima para inigsod na ko diri. Oy. Ikaw Oh, magtutubag. inigsulod na ko diri ba kanang ready jud ka ba? Ayaw pagkaulaw sa imong kaugalingong programa. Unsa ni? O pwede man ka mo eskwela og balik. Paminaw. Sige. Unsay nahuman nimo? Unsay nahuman nimo? Ay pastilan, moabot naman pug ka hinuog na human. Nangutana ka na ko paeskwelahon ko ni balik. Oy, nangutana ko nimo paeskwelahon ko ni balik. Nakaibalo kas background nakuha. Nakaibalo kas background nakuha. Na mayaba siguro kapag pag inyong pag-subject ninyong tima. Brad, maestro ni Brad, di mo katubang Brad, ay magbatag diya. Kay tudloanan pa man kag maestro Brad. Pag sunod ka, ikaw Muna ayaw, Brad. Ayaw ko pa eskwelahag balik. Damor, ikaw eskwelahag balik. Ingon nimo, hey. Ingon nimo, tunanan pa na imong tima. Ikaw dapat magtuunan na eskwela kag balik sa ha. Oh, tanawa. Imong kong gibikil ko da ng eskwela balik. Ikaw dapat mo eskwela balik. Nga naman, kay matod nimo, ang imong tima tunanan pa. Ikaw dapat eskwela balik. Ikaduha. Mas may pagkakon mo maestro nimo. Kadagan pagkatunan. Kaya na Brad. Sakto na to po Brad. Dagan salamat. Maing gabi. God bless. May mag-program na ko. Salamat kayo ha. Tuni na imong tima. Tunigid. Aron di ka masakoy utrom. Sa sunod nimo balik, magkatumong na kasi imong pangutana. Sa sunod na kong balik, hindi na po ka mahug. Maluoy ba? Luoy ba ya? Sige. God bless. Okay, Brad Jamo.